MN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa na sayang isuwa tampo karon? Mao kining usa ka babay nga nag-address sa City of Carcar, Cebu. Ang ato magtatampo, nagdasangan nga, Missy. Recorded by X Thunder Gaming. Congratulations, Best! Congrats sa inyo ni Lester. Thank you, Best. O niya, kumusta magkinabuhik ninyo? Okay naman. For the meantime, Best, muipon lang naming mama din kay gusto man sad si mama nga na siya kauban. Pero gusto na ko pohon nga ako na nag-igong tinikom nga maglain lang yun big amo ni Lester. Tuod, wala lagi si Lester. Trabaho in town, Best. Ay, kakugihan, uy. Ready na gid di ay. Maog yun. Nagduda gani kung mabdos ko ron, Best. Hala, mao ba? Pagpiti, uy. Lagi. Nagplano ko magpalit ka ron. Magdungan na ng tagawas iniguli ni mo. Positive cute. Yes. Positive gamaptos ko. Maayo kay ni anak ka. Oh, ganun de. Tay pa murag malipayon malagi ka. Tanawa dong. Piti? Positive? Sa ato pa, maamahan ako? O dong. Yes, thank you. Thank you, Lord. Biyaan nimo ang imong anak? Ma, dako naman sa dang bata. Unya na aman sad ka. O ni ang imong bana, nahibaw na ba sa imong plano nga mularga kas gawas? Wa pa. Makigistorya pa ko niya. Na, dodagit kong dili kasugtan ato. Ma. Dili. Dong. Nga naman. Kuwang pabaguday ang akong sustento para mahatagat mo sa inyo pangilahanglan. Nagkinahanglan magid nga mular ka kaslaing nasod. Lester, sabta ko. Nakasabot ko nga dili lalim nga magkalagyo ta, pero kinahanglan din akong buhaton. Para mas makahatag tas atong anak og maayong kaugmaon, ingon man para nato. Camille. Dong, kung magsalig man lang ko tas atong sweldo din dili kita mo saka. Ingon ani ra kita hangtod sa hangtod. Camille. So, bugos na gid imong desisyon nga mularga ka sa laing nasod kuyog nako. Oday, ano gud pod ang opportunity good? Mao gani. Total kini buhaton nimo para ram sa imong pamilya. Usa pasad, dali ra kayo ng duha ka tuig ang kontrata day uy. Pila ra may dagan sa panahon. Maog yun.
Ular ka gid kag dayon. Kinahanglan din akong buhaton, Dong. Nahibaw kong bugat sa imong buot, pero unta. Masabtan ko nimo kung nganong ako ni buhaton. Please. Dili ko gusto nga mubiya ko nimo nga bugat sa imong buot. Bugat ka sa kong buot, Camille. Pero maamagi kahay gusto nimo. Sa may mahimo na ako. Lester. Nak, dili magpabadlong ni Lola nimo og ni Papa, ha? O, ma. Ma, ikaw na bahala sa akong pamilya, ha? Ingon man sa akong anak kon mo trabaho si Lester. O, anak. Ayaw ka bala ka. Dong, pag-amping din, mahal kaayo ta mo. Amping sa dito. Dong, Hoy, best. Nga naman ka. Laong kay kagyaw na ako na. nahibaw mong best nga bugat yun sa buot ni Lester. Ang akong pagbiya dito sa Pinas. Nahibaw naman sa kangdaan, di ba? Gadiligid siya o yun. Ako pa nimo, ayaw kayo pagkunahon ang mga makadaot sa imong pagtrabaho din Kitigaling makasab-an unya ka kung masipyat ka. Best, Tawagin na lang siya inig-out nimo. dili man siya mutubag sa messenger. Si mama na lang akong tawakan, be. Anak, murag, nalain pa manggit siya ni mo, Unsa ma? Mao'y sulti niya nako nga, dili ko no siya ganahan pa nga makigsulti ni mo. Kung naa ko no kay Toyo na, o ganahan ka makigistorya sa bata, anhin na lang ko no panawag nako. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Sige lang, uy. Alabya lang una. Nakasiguro ko nga dili gyapon na siya makaagwanta nimo kay mingawan man gyud to. Macy. Salamat dong, nito bag nagkitaon ka sa kong tawag. Kumusta na? Okay naman. Nasa ko paghihapon ka na ako. Wabang kamasok ko. Nagpalabay lang ko sa kanibus. Siyempre, huwag kumahalad nga ingon ini nga layo ta sa sagusa. Pasensya dong. Sige lang. Magkwenta lang tayo ni. At saon nga lamang kay kadihan sa layo. Pila naman tayo ipagtagan sa 2 years. Salamat kayo sa imong pagsabot dong. Ka-excited sa kong amiga nga mauli. Uy! Lagi best, uy. Gimingaw, nakikos kong bana og anak. O, diba? Mura lagwa ang 2 years. Maog yun. Ni anagid ka, nak. Mama! Dong! Day, Lester, dong. day, salamat kay ni anak ka. Gimingaw gyud ko sa mga luto ni mo, ma. Mao ba, nak? Oo, maoy. Lahi ra gyud ang imong mga luto, maoy. Tinuod yun na. Kung dili patungod sa mga luto ni mama, tingali. Hagbay ra ko nga mipahawa din sa bahay. Tungod sa kong kahibos nimo, sa paglarga nimo. Dong.
sad kayo ko ni Lester. Oh, nagilas malaki ka. Mo, ato ko sa ilang may sidong. Oh, ikaw, wa malagi ka mag-ilis. Dali ka mo trabaho? Dili day. Murag kaapoy mga akong lawas. Mao ba? Sige. Di lang sa kumato sila Macy. Ha? Ayo eh. Nagsabot man ka mo. Ako rin ipahuway ang akong lawas. Ma-okay ra ko. Sure ka? Oh, lagi. Mao ba? Moreglahi ng tinagdan ni Lester nimo? O, day. Uy, dili ka ha, doon na siya babae, day? Amot lang sa day, uy. Dunay ka usa nga, while nag-sex me ba? Iya man kong gisang pitughan. Day, dili ba gid may maghan. Na, klaro na lang na agnilain. Macy. Uy, abli raman din yung bahay. Ako na lang tingali mo magluto para sa panihapon. Aron makapahuway sad si mama. Asa man ang mga tao? Mingaw man. Lester. Oh. Si mama ron. Oh. Oh, Lester. Kinuha ko. Dili. Dili. Wow! Kanami sa tungsod anday. Murag taod-taod dasad nga wagi ka makaluto na. Ang bitaw, nak. Ako ginang gipalami ang sudan ron kay tingali manggod ma. Bisag unsa na lang nga putahe imong gipakaon sa kumbana. Camille. Camille, unsa ko lang ipanulti nimo? Wa mo kay respeto sa imong inahan. Ha? Respeto? Ngano? Kamo, doon na ba mo respeto na ako? Ikaw, ma. Ngano nakahimo man ka na ako, ani, ma? Ha? Inahan man unta ka? Giyon sa man imong pagkayang traidoron kung imong kaugalingong anak, apil pang imong apo? Biten kang dako! Bisag ka no sa... Bisag inahan pati ka, dili giti ka mapasaylo. O ikaw, Lester, mas maayo na masayod kang dili sa tiga mapasaylo. Pag-uban mo to, ha? Camille. Maoto. Recently lang sa dako na hibawaan nga hagbay reday na silang mag-uban-uban bisan asa. Og batot sa mga tao nga nakaila. Muragit ko na silang doon ay relasyon tanawon. Hala, no? Ay, kawa ko magdahong mo ingon anak ba di ay? Problema na ko. Welcome kaayo ka din. Bisan sa una imong anak. Wa gyud magdahong mga akong amiga nga mabuhat ni sa iyang kaugalingong inahan ingon man sa iyang bana. Bisan unsaon ko ninis paghuna-huna murag lisod gyud kuno kaayo ihatag iyang pasaylo nila. Karon, mas nag-focus siya kung unsaon niya nga makahatag siya maayong kaugmaon sa iyang anak. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka to mga higalang, kaagi ni Macy nga nagpuyo sa City of Carcar, Cebu. Uban sa awit ngayang kipagayo, awit karakulahan, Traitor. You betrayed me.
Ang kaagigibatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala at mga sukin di paminaw, kinasingka sa inyong kidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni Ining Tulumanuan, handumanan sa Usakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Remember I brought her up and you told